Ubos na sa heightened alert status ang mga personel sa PNP alang sa Oplan Undas 2025. Sa pakiginabi sa XFM News Team kang Police Major JB Babaan, spokesperson sa Bukidnon PNP, nga gisugdan na matud pa niadto Oktubre 29, 2025 ang pagdeploy sa mga personel sa kapulisan sa mga kadalanan, terminal o sementeryo sa probinsya sa Bukidnon sa pag-obserba sa kalag-kalag sa Nobyembre 1 kon All Saints Day o Nobyembre 2 kon All Souls Day. Sumala ni Babaan nga istriktong gipatuman sa kapulisan ang mga sumbanan nga angay sundon nga mobisita sulod sa sementeryo. Kidili matud pa ang pagdala og mga bladed weapon og uban pang mga armas og ilimnong makahubog. Gilaw man usab nga modagsa ang mga behedor sa mga terminal og mga dumuduaw sa mga samaang sa pagbisita sa namatay nilang minahal sa kinabuhi. Mga katropa, aron makalikay ta sa sakit nga dala sa pangit nga panahon, tumar permi sa mga food supplements nga gama sa Yes to Health Incorporated, labi na ang Premium D3 Subgel Capsule alang sa nagkayosang Pilipino para sa Pilipinas. Ako sa katropang Michael Carato Ricabo, ex News.